Si Ma'am Clea Guevara of PhilHealth Davao. Ma'am Clea, good morning. Good morning, Ma'am Renz, and good morning sa tanang naminaw sa to karon. Yes po, thank you so much for your time, ma'am. Kay nagulat pod sila sa mga tubag silahang pangutana or just waiting sa ato ang kining caller, no? Nga dunay clarification. But before that, ma'am, mangutana lang mi unsay latest update sa system karon sa PhilHealth? Yes po, sir. Yes po, ma'am, no? Hello, ma'am. Hello? Yes, ma'am. Go ahead po. Naputol, ma'am. Putol-putol. Yes, ma'am, no? So, ang latest sa to ang system karon, no? So, in the past few weeks ato ang na-restore ato ang public-facing system. So, mostly katong mga system nato na ginagamit sa to ang mga stakeholders such as our clients, no? Katong ato ang member portal, ato mga hospitals and facilities, no? Kaning ginagamit nila na e-claims. For our employers, katong EPRF or a premium reporting system. So, Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sorry, ma'am, na putol-putol na pod, ma'am. Yes, ma'am. Okay, sige. So, Okay, sige. Atong balikan og tawag radyo man kay Neo. Sige, kay naamatay nga na ginang mga kasama ba sa live Vice Saddle. Good morning, ayon kay Ponte Pataho Gima og sa to ang mga kasama diha nga nag-view karon sa live streaming mga higala. Be sure, straight to the point. Og sa mga kasama po nato diha nga na problema mga higala sa balatian nga diabetes, ni anay solusyon ni ana. Tumar sa MG Panyawan Herbal Capsule nga makatabang sa paglikay sa pagkawala sa pananaw, kidney failure, stroke, gumikan sa diabetes. Makatabang kini aron malibyuhan ang goiter, arthritis, myoma, UTI, high blood, ug ubang pambalatian tungod dunay kaniba na ba og luyang dilaw. Perfect na pangregalo sa birthday mga higala. Prevention is better than cure. Pahinomdom sa Health Zone Marketing nga tigama sa MG Panyawan Herbal Capsule ug kikini mapalit sa mga suking butika. Again mga kasama, MG Panyawan Herbal Capsule na ang tumara. Be sure, straight to the point. Good morning, Jera Palero Gomez. Salamat kaayo sa imong greetings, gang. Salamat kaayo sa mga nag-birthday pod karon diha. Ato lang ginahulat mga kasama ang linya balik sa PhilHealth kay mga putol-putol man pod gud to kaganina. Ang inyong mga pangutana i-text lang daan sa 0938-022-6267. Unya mga higala atang iusab no kay dunay gi-turnover nga company ID. Nakuha na dinhi sa DXDC. Ang tanggiya mapasalamaton in tawon. Kay kapoy pod baya kayo ma-process mga higala o kani mga nawala, mga na-missing nga mga gamit no nga nang valid IDs. Wato na pug sa mga government agencies nya akang kabisi baya nato mga higala. Mao na ang ato ang atimanon. So I hope nga og doon na tay mga naputitan nga mga gamit pwede na to mga higalang i-turn over dinhi sa DXDC. Kay paningkamutan sab namo mga kasama nga mabalik na sa tag-iya. Be sure, straight to the point. Og aron mabalik po ang kalagsik sa kalawasan ni iLive Extension Vitamin D3 mga kasama. Kini ang tumara kay nasayod ba mo nga ang Live Extension Vitamin D3 daghang og benepisyo sa kalawasan nga pwede na tumakuha sa pagtumag ni ini. Kini makatabang aron mabutukan ang cancer diseases, cardiovascular diseases, type 2 diabetes ug mga komplikasyon ni ini. Ingon man pa nga kasama ubang pa mga balatian kay ang matag soft gel sa Live Extension Vitamin D3 dunay 1,000 international unit strength or concentration. 100% made and formulated in the US by Live Extension Foundation nga maoy biggest anti-aging and largest medical group sa US. Unya sa mga nangita po diha og libre ang medical check-up. Ani ana mga kasama ang inyong ginahulat nga mga tubag dihang dapita. Libre mga kasama ang pagpa-check up sa Live Extension Medical Clinic. Bisita lang mo sa Unit 1A, Ground Floor, DGGG, Y10 Building, Corner C, Bangoy, and JP Rizal Streets, Davao City. Live Extension Vitamin D3 for healthier and longer lives. Be sure, straight to the point. Og sa isgutan ng PhilHealth, ato na makauban pagbalik mga higala si Ma'am Clea Guevara. Ma'am Clea, pasensya kaayo na putol-putol yun. Yes, Ma'am Renz. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Madunggan ako, ma'am. Yes, ma'am. Okay na po ang signal. Salamat kaayo, ma'am. Maki-update lang mi balik, ma'am, sa katuning system sa PhilHealth karon. Okay, yes, ma'am. No? So, sama sa ko na-mention kanina, ato ang mga public-facing systems, kanina ginagamit na system no, sa mga clients, hospitals, and employers. Medyo ubay-ubay na ni siya nga nabalik, Ma'am Renz. So, sa hospital, balik na itong portal na to. So,
sa website nato sa PhilHealth, balik na po to ang member portal, katong ginagamit nga system sa to ang mga employers ng APRS na balik na po to siya among all other systems. Ang karon lang gid ma'am ginapaning kamutan na mabalik katong internal systems nato nga ginagamit diri mismo sa to ang mga opisina. So sa pagkakaroon ma'am ren, so dili pa gyud fully operational, and we will update our members na once magbalik na sa to normal operation. Okay, thank you kaayo ma'am. So katong ilahang member portal kay open, wa man to'y problema, di ba ma'am? Yes, ma'am Renz. Ang member portal nga ma-access sa website, pwede sa dito mag-check sa to ang mga membership concerns na makaprint po ta dito MDR, and pwede sa dito magbayad online for voluntary nga or self-paying members na to, and consulta registration ma'am, pwede po dito. Okay, thank you ma'am. Ma'am, naalay pagpaklaro ang mga members sa PhilHealth. Labi na karon, nga uso kayong ubo o kining respiratory illnesses. Ma'am, covered ba daw na sa PhilHealth panahon nga kana ganing ma-admit gumikan anak nga sakit? Yes, ma'am Renz. Naasay tinatawag na case rate, no? So, per diagnosis na ang benefit package na ma-avail from PhilHealth, and mag-depend yun siya sa final diagnosis sa inyong doctor. So, kani mga respiratory illness, URTI, even moderate and high-risk pneumonia, covered na siya sa case rate, no? Regular case rate benefit. So, aside from the admissions, no, na-cover sa PhilHealth ma'am Renz, yan naman po tayo konsulta benefit package. So, sa konsulta, covered po diri ang ka na magpa-check up, no, sa ato ang kung asa sa na-register na consulta provider, and ang mga mild URTI kay covered po dira. Okay. Sige, salamat ma'am. Naatay caller speakers linya. Akong sayro na iyang pangutana. Good morning. Maing buntag diha ma'am, sir. Hello po. Good morning. Si Michelle Gigato. Good morning. Okay. Sige. Naatay speakers linya. Si Ma'am Nora Baguhin. Ma'am Nora, good morning. Good morning. Yes, ma'am. Yes, ma'am Nora. Na-speakers linya karon si Ma'am Clea Guevara. Kung sa imong pangutana sa PhilHealth, ma'am. Go ahead po. Ay, ito ka na sa ako ang PhilHealth, ma'am. Kasong dugay naman magtula na kumulog 2016 pa. Ang akong pangutana kung pwede pa ba kung magamit na ako o wala pa ma-expire tong ako ang PhilHealth. Kay hapit na di ako mag-senior. Okay, sige. Atong ipangutana ka, Ma'am Clea. Ma'am Clea? Yes, ma'am, no? Good morning sa tanan, ma'am, no? And salamat sa inyong pangutana. So, dili to mawala imuhang PhilHealth membership. Ang mahitabo lang, ma'am, no? Wala lang dito siya hulog. Ma-inactive ang iyang status. So, ang buhaton na to para mabalik siya og pag-i active, magbayad sa balik sa tuang contributions. Unya, ang basehan sa tuang pagbayad po, no, gumika November 2019 onwards. So, kasi mga wala nimo na bayaran, anak nga period, mapud imuhang kailangan bayaran. Okay. Ma'am Nora? Ay, balikan pa dito na ako, ma'am. Nga kay, pwede na ba ako mag-senior, ma'am? Unsa to, ma'am? Sa 2024, March 9 ko magpuan. Dili dahil siya maabil sa kuan senior citizen nga. Kuan gani nga dili na magbayad. Okay, ma'am. So, kung kanusa ka mag 60 years old, anhapod ka mahimong senior citizen member, no, or lifetime member sa PhilHealth. So, tanawon na nato, no, kung nakabayad ka ng 10 years, kung 10 years imuhang nabayaran, dito sa lifetime membership, nga wala na gid kay bayaran, no. Pag kung wala kakabot atong 10 years, ma'am, dito sa senior citizen na membership, wala pud gyapon kay bayaran no, pero bayaran ka sa gobyerno, no, i-subsidize ka sa national government. So, sa karon, ma'am, kung wala pa ka nag 60 years old, ang atuag yung ana, padayon yapon ta magbayad sa tuang contribution. Okay, Ma'am Nora? Pero wala pa to ma-expire o ang Wala to nawawala, ma'am. Wala pa to siya na-expire. So, the same PhilHealth number gihapon imuhang gamitan, ma'am. Sige, ma'am. Salamat.
Salamat po, Ma'am Nora Baguhin, diya sa Indagan. Good morning, Ma'am Nora. Okay, sige. Kay mga sige na ana gyud na ba sa live mga higala. Salamat po Ma'am Clea sa pagtubag sa pangutana ni Ma'am Nora Baguhin. Napay dugang pangutana din hi Ma'am. Kana daw ang ID gani sa PhilHealth, pwede ba daw sa mahimo nga valid ID? Okay, no? Sa pagkabalo na mo, Ma'am Renz, ang PhilHealth ID, other than PhilHealth transactions, so gamitin siya for other transactions, ina-consider lang siya as secondary ID. Okay. Thank you, ma'am. Balin ko sa pangutana ni Michelle Gigato. Pwede ba daw gamiton ang PhilHealth sa iyang bana kay wala man gyud daw to niya nagamit sukad? Unya nakahulog daw siya 2 years na kapin pero naundaw daw niya guhulog last July 31, 2022. Magamit pa ba daw niya karong November sa iyang pagpanganak, Ma'am Clea? Okay, so medyo similar, ma'am, iyahang pangutana kay Ma'am Nora, no? Kung naundang sa pagbayad, kailangan lang yun mag-resume ta og payment. Yes. Saka kung mga wala na to nabayaran na period, unya ang computation na naman may balaan na nato diri sa office, no? Or kung naka-login sila dito sa portal, makompute po na dito, Ma'am Ren. Okay, thank you, ma'am. Sa pangutana po ni Antonio Conde, nga taga Barangay 27C, Davao City, nganong dili daw makover sa PhilHealth, ma'am, kung i-transfer ang patient from private to public hospital, nga 5 days daw sila sa private, ana sila dili daw makover sa PhilHealth, kaya i-transfer man sa SPMC. Okay, kini for cases of transfers or referral, Ma'am Ren, selected lang ang cases na i-allow na to na ma-avail ang PhilHealth in both hospitals or facilities. Ang general rule gyud nato, Ma'am Ren, dapat na ay coordination in between the two hospitals, and then ang reason for transfer, no, dili kaya sa katong initial facility mo nang kailangan siya i-transfer to a higher facility. Ikatulo, dapat na siya dito sa listahan of compensable illnesses na allowed po for transfer. So natay mga conditions, ma'am, for the referral and transfer. Kung inana iyahang case, ma'am, most likely that is the patient's choice. So kung asa ma-complete ang treatment, ma-avail gyapon niya ang PhilHealth, no? But dito na siya sa katong referral facility kung asa siya gibalhin, asa na complete ang iyahang pagpatambal. Okay, thank you, ma'am, sa pagtubag sa mga pangutana sa atong mga kasama dinhi sa atong text line ug sa ato ang live streaming. Basin doon na mo yung mga gusto ipaabot diha, ma'am, sa ato ang PhilHealth members ug sa mga dili pa members. Sa publiko, mga naminaw karon. Go ahead, Ma'am Clea. Yes, una sa tanan, Ma'am Renz, no, daghan man gud mga pangutana ginadawat, no, sa kanya to ang current na situation, no? So kung online na ba ang PhilHealth, so we would like to inform everyone, no, nga ginapaning kamutan nato mga mabalik na gid to normal operation, and ginaauhag na mo ang tanan nga i-like and follow ato ang official Facebook page kay naagid dito naka-post ang ato ang updates, no, may labot ani ato ang system. And sa pagbayad sa ilahang contributions, Ma'am Res, of course, padayon gyapon sa magbayad, no? Na pwede na ito nabuhaton sa ato ang mga accredited collecting agents, mga bayad centers, o online sa ato ang member portal. Okay. Ma'am, salamat kaayo. Next Friday, magsamok-samok na po mi. Salamat sa mga panahon, ma'am. Happy weekend! Yes, Ma'am Res, daghang salamat. Buntag